Sa laing balita, guilty sa kasong nepotismo o grave misconduct sa Cebu City suspended Mayor Michael Rama. Kini ang gipagawas sa Ombudsman sa desisyon bato kang Rama nga pinetsahan og Septembre 25, 2024. Kini base sa gipagawas nga desisyon sa Special Panel of Investigators sa Anti-Graft Office nga giaprubahan ni Deputy Ombudsman Formuleo Jose Balmeo Jr. Tungod niini, gipahamtangan si Rama og pagkataktak sa serbisyo nga nagtangag og cancellation of eligibility for features sa iyang retirement benefits gawas lang sa accrued leave credits. Gipahamtangan usab siya og perpetual disqualification for re-employment sa government service. Ang kaso gumikan sa gisangat nga reklamo nga gi-hire sa City Hall ang duha ka igsuon sa iyang asawa. Sa pagsuwating balita, wala pa muluwat og komento ang kampo ni Rama sanglit wa pa nila madawat ang kopya sa desisyon sa Ombudsman.